Hello guys, so mo adto mi karon sa Layawan.
Ala, si Dudong Eric to, no? Si Eric to, no? Kaliw ko kuhan, kaya palit sa pilit. Ha? Kaliw ko pilit. Ito, ha? Ikaw. Ito, ha? Uy! Say hi! May buntag. Kana lang siguro, Ging. What happened to your side mirror? Side mirror. Saan naman na? Ganyan talaga ang buhay. Lalo na kapag nahihirapan.
Malit sa migsudan para paniod to. Unsa mga isda na diya? Sibog dito, gamay lang. Patungas mo ta. Ano ta? Basi na daan. Dito speaker sa agi. Pikas daw, pikas. Slowly lang. Hinay. Okay. Thank you. Agi sa pikas mga kapatid kay ulay untol-untol. Yan ay primera na siya lang. Okay. Iyan na yara. Primera tabi. Stop daw eh. Diretas bikas agi. Dili pa din ipagyan. Guba na ng bigas. Guba sa naman.
kay palubot be. Hinayra. Lapit na po tayo sa ating patutunguhan. Kahit masyadong mahirap ang daan, para sa Panginoon, baliwala ang lahat. Okay. Diba? Lapit na po tayo mga kapatid. Buhay dapat tumanggap ng ating papuri at papasalamat. Awa na din. Ay, dito no? Tingnan dyan. Babaw. Malaki na po ang daan. Kaya naman. Aw, dako na diya yung dalan. Lapad. Lapad na diya yung dalan mga nakaigsuunan. Ano oras siguro ko di ano? Kaya rabi. Don't you worry. Kaya natin to pag Una oras ko. ayaw. Huwag kang munaog dyan. Huwag kang matakot. Kaya natin to. Magprimera tayo para huwag Okay. Kasalad namin sa Layawan Church. Nahanap sa katubhan mga igsuon. Okay. Rocky Road. Atong dalan is Rocky Road. Balod kayo. Rocky Road. Sayon unahan, balod-balod. Awid ra diya palangga kay masyadong mahirap ang daan. Malisod ang daan. Malisod ang daan. Okay. Pero para kay Lord, walang malisod. Walang mahirap na daan. Sa taong nagmamahal sa tunay ng Panginoon.
Yes! Dito may maabot. Oh, dito busina. Mayong buntag, sister. Ay, Mayong buntag. buntag. Dali lang ko na. No. Dali lang ko. Naano sila? Naabot namin sa Layawan Church of Christ. Magdagyaw mi karon para this coming Sunday. Dako na mo ang lugar. So, abot namin. Kareng, munisip si Papa. Say hi to our vlog. Wow, na sila stairway dire. Hello, baby. Hello, baby. Hello, sister. May buntag. Hi, hi. Hi. Amo na sila, guys. Oo. Na. May buntag dong. Yan. Say hi to my vlog. Hi. Hello, Nay. May buntag. May buntag. Oh, may buntag. Okay pa? Dong, okay pa? Very good. Oh, hi. Ihalat ko ang akong kinabuhi. Good job. Wow, Justin. Caleb. Hi, Caleb. Hi. Yan. Sultig mga pagdasig yan. Bahala gikapoy. Para sa Ginoo, igsoon. Dili ka kapuya kay naman siya mahatag ni mo kusog. Men. Justin, hi Justin, na hi. Ay Justin, Jericho, na hi. Uy, siya. Eh, mangulam kag palas ah. Ikaw Ron? Tay, good morning. Be, smile sabi. Justin na get. Uy. Darwin.
Naon sa man magtigil di ay. Sa trambutso? Uy, nahubag lagi sa. Oo. Mura gini akong papel ron adlaw day din ni. Hi. Hi po din ha. Hi. Wow, salamat kaayo ninyo sa ako ikatabang. Na maulagi ni ron. Ara ra jud ko diri magsigir ko video-video. Wala pa. Lagi magaba si Sintik. Silingan. Lang.